Guys, mag-camping na guys. Hello. Ano pa, mag-camping ni Hello. sa Dalagit. Kita. Hello. Nasa tabi. Atas camping. Go. Go. Guys, nanami dari guys. Nanami dari kanopa oh. Nanami sa Beach Park Dalagit. Oh, dahil beach na mo. Video di picture. Asaman mo ron, be? Na-miss swimming dagat. Swimming dagat. Ikaw, ya? Sa makakaroon, ya? Magpuli na ko. Kaya naman ulit naman ka. Kay kape naman ko. Kaya wala internet. Mas milk ko. Awa, ganihain ka, di ka mag-milk. Video. Good morning. Morning ko na, morning. Morning. Good morning. Good morning. Bed morning. It's bed morning. So, kabay-bay Luna, no? Good morning. Nindot na. Unas kayo. Unas. Be. Parang tukay na broken to. Ang ibukin mo. Mana view dah ni. Ato atas kayo balas ba. Iplan. Ipo ko kaso. Unsa ka be? Kaso. Kason. Eh, Iplanon ay. Iplanon. Iplawin yun. kuya. Ako maunaw anik tan. Pa. Sa dagat. Pa. Ato. Ha. Para kuha chen. Unsa ni mo be? Be. Be. Hey, dua era. Be. Kay matamak sa sira dua ay. Awas kay. Lo. Ayo na. So, agyanan. Sa mana? Pa. Guys. Ito. Gauli ko na.
pang mga tao. Sinakaw. Guys, mo na masit up na lahat guys. Oh. Tarp. Dagat ito ay. Mga kayak kaya bang ano? Ha? Ang mga bata ay luwa. Dahil babangan mga kayak. Ya, ang adlaw ro na di kayo init, sakto-sakto ra. Landong ba? Di din sakit ang init. Pero ano pa, kaduha na mga gabi, karol. Ang pinya po may may view, may buwan. At sigada po na kalisay na. Ada yang penting na. Bisa pa din sa Nilas oh. Balik na mi guys. Balik na mi magkano pa. Di kami oh. Kuan. Pag-play sila.